unsa ba di ay ang papel aning kuan ma'am? Og mando sa DSWD og sa lain pang member sa Interagency Council Against Trafficking aron nga maundang ang trafficking og violence labi na dinhi sa atoa sa Region 11. Alright, so ang pinakataas yun ni interagency no is the coordinating body. So pasabot, aside kay DSWD, ato ang co-chair is si Department of Justice o si Department of Interior and Local Government, si DILG, kauban ang daghang membro sa mandatory agency sa gobyerno o ang mga non-government organization. No? Kauban na to si Kala Foundation, Global Impact o uban pa. So asama sa kung giingon, ang pinakauna gyud og ang pinaka-role function ni interagency is to collaborate, to serve as the link no between sa ato ang national, paubo sa ato ang local. So unsa man ang mga ginahimo no fight against trafficking and bawsi. Okay, ma'am, ako lang i-insert ma'am ha kay kaganina man good ma'am na ay report dinhi sa atong sibihan na ay tay tigpaminaw nga nagpatabang kay ang iyahang live-in partner kaniadto ma'am karong panahon na wala na nagasustento sa ilang tulo ka mga anak nga naay balatian ning uban ng man may baby pa no so makarga ba ni diri ma'am na abay violence dinhi na include dinhi ma'am para amo pod siyang ma-assure paingon diha sa inyohang program ma'am. Okay, so akong pagkasabot ma'am no, ang iyang concern is most likely child support no Yes, sa yes. kaamahan Yes, diha sa iyang pamilya. tama, yes po. Child support ma'am, pwede siya maging element pod no sa atong hisgutan ng bawsi. Mhm. So una niyang himuon ma'am sa mga concern nga ingon ani, pwede siya moduol diri kay DSWD para mahatagan siya og igong ginahimo namo ma'am is referral, ma-providean pod og counseling ang babae no og makita ang ikahimtang sa iyang pamilya. Kung if there's a need ma'am nga recommend nato siya for livelihood assistance kay basin dili na di ay siya katrabaho tungod nagbantay siya sa iyang Yes. gagmayng anak. Mhm. Of course po sa very concern niya is ang child support sa iyang partner. Of course ma'am ato gyud nang hatagang pagtagad no atong padalan og sulat no Mhm. through in partnership ni interagency ma'am kauban man nato si IGDB ma'am no sa local government of Davao City nagahatag sila free nga legal assistance. So with that ma'am padalhan og sulat ang lalaki para mapasabot pod sa iya unsay responsibility niya masking bulag na sila sa iyang partner. Sige ma'am, amo ra unya tong i-refer diha sa inyo ha ma'am ang atong team naghimo karog mga lakang para matabangan no legal or whatever help or support na atong mahatag atong tigpaminaw nga nangayo in taon dinhi tabang. Ma'am, balhin ta dinhi or balik ta dinhi still on intervention ma'am. Unsa ginahatag po ninyo ma'am nga tabang sa mga victims of trafficking and gender-based violence ma'am? Okay, for trafficking ma'am nagahatag na gyud siya separate ma'am nga focal para ani. Okay? Ang iyahang mga gina-provide nga serbisyo ma'am mao nang educational for those traffic victim survivors na gusto magpadayon ng eskwela so gina-provide na to educational assistance. Kung ang ginikanan ma'am kung ang ginikanan dili capable no nga maghatag og basic needs sa ka victim survivor. So also we provide ma'am kung tan-awon gyud sa assessment sa social worker kung necessary nga providean og educational livelihood assistance hatagan nato pero kung sa tan-aw nato capable makatrabaho ma'am no so pwede po the employment services atong ihatag. When we say employment services dili nang ma-hire sa DSWD no pero atong ginahatag gina-train nato siya in partnership pod ni with TESDA ma'am Okay. with our sustainable livelihood program para basin di ay gusto siya maging security guard no i-train siya with that aspect ma'am. All right. Asa ba pwede mo duol ang atong mga tigpaminaw kung sila naka-experience ma'am og pagpangabuso or bin baka ma'am kaning trafficking ma'am? Okay, lahi-lahi siya og ma'am no referral pathway ma'am. So when we say trafficking ma'am, naatay hotline for that specifically for trafficking cases. Ug kung ang flash na to niya sa screen ma'am pero pwede ra gyud kaayo nga kung naatay naibaw-an cases on trafficking mo report dayon ta sa ato ang PNP or ang atong Department of Justice or ang atong local city social welfare development office para i-assist dayon ta sunod nato nga step nga himuon. Taas man gyud siya nga proseso ma'am no like mag-case build up ug uban pa. Pero sa isgutanang bawsi ma'am or gender-based violence in the event ma'am no nga maaguman sa usa ka tawo nga makulatahan or
mapasakitan siya sa iyang partner, naa na tay naka-install sa atong mga barangay, ma'am. Sa Region 11 isa gid na sa atong gipanghingusgan, ma'am, kauban si DILG na ang matag barangay naa gyud barangay Bausi Help Desk Officer. So pwede gyud dayon mo diretso sila sa ilang duol nga barangay, no, para mareklamo o maka hatag dayon og intervention ng atong mga barangay.